gikan sa bukirang bahin sa Asturias. Adunay usa ka bata nga ulila na sa ginikanan nga gipanganlan og Lalain. Si Lalain usa ka relihiyoso nga bata. Sa pagkatunog ni Lalain, nakadamgo kini nga adunay sakit nga mokatap sa tibuok lungsod o gitawag kini og tipos. Sa pagmata ni Lalain, niadto siya sa simbahan aron iampo sa patron nga si Senyor San Jose nga dili ang kini mokatap sa tibuok lungsod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, kasayloa kami sa among mga sala, ug giyahi ang akong ginikanan kung asa man sila karon, ug panaligdi ako kanunay. Amen. O gisangyaw kini niya sa mga katawhan sa maong lungsod nga adunay sakit nga mokatap. Apan di katawhan lamang siya ug wala tuuhi kay siya usa lamang kaulila nga bata sa maong lungsod. Usa ka adlaw na nahitabo kini ang maong damgo ni Lalain ug gikatap kini ang maong sakit nga tipos sa tibuok lungsod. Usa si Lalain nga nataputan sa maong sakit nga tipos ug iya kini isangyaw ang pangalan sa patron nga si Senyor San Jose. Nailibot siya sa tibuok lungsod ug ilalog siya sa simbahan sa lungsod sa Asturias kay siya ang maong sentro sa mapakyaw sa mga sakit na tipos ug siya ang maayo sa mga sakit. Tinuod ang maong ingon sa maong bata, atong ilalin ang maong santos na gingan lang Senyor San Roque.
Daghang salamat kay DJ number 4 gikan sa Balay sa Makasalamatong Labuyon.